Sa moto, nga naka-decide na jud ko kung unsay akong buhaton. Ug sigad na pod ang bahala sa tanan. Gadali-dali jud ko nga nipauli para makapangandam. Nagpagwapa ko syempre. Para dili halata nga grabing pulaw-pulaw og hunahuna before naka-decide. After na ko nag-ilis, ni-text na ko ni Al na pwede na ko niyang kwaon dari sa balay. Pero na-reply si Al nga naa na daw siya sa karinderya nga paabot. Pag-abot na ko dito sa karinderya, nabdan ako sila nga gaistorya. Padong nasa di ay sila nga manirado ni mama. Kay gipananghira naman ko ni Alex nilang mamagpapa. Nangadto na may. Ako apang gilingi si Alex o ga-smile pa siya. Nangadto na dayon may sa iyahang sakinan o dali kay ko nakasulod. Ningon pa si Alex nga gwapa daw kuno kay ko atong gabiuna. Nag-thank you rapod ko. Og naapagid siya'y pa-bouquet of flowers. Grabe jud kaayo nga sweet kaayo si Alexander. Siya pa'y mitaod sa kong seatbelt kay gusto ligi niya nga pagsilbihan daw ko niya. Kay prinsesa daw ko para niya. Dahil niingon si Alex sa kuha nga dili na lang daw may mga to sa resto nga among gisabutan kay mag-close kunog 11 p.m. Unya, gamay ra kuno kaayo mig time para mag-istorya. Ako ra po siyang giingnan nga siya na'y bahala. Dayon nipadagan na siya sa sakyanan og nag-take out ng mig foods og ni-adto me sa iyahang apartment. Ingon si Alex, nga dari na sa taas akong apartment ha. Alas 9 kape naman god. Dugay kayo tong take out. Basin maabtan tag curfew sa gawas. Maayo dere kay safe ta. Ako siyang giingnan nga safe ka. Dahil ni katawa ko. Di man kayo dako iyahang apartment. Pero limpyo kayo. Unya, medyo na-intriga ko kung ikapila na kaha niya gidala si Shane dere. Sa moto nga nangutana ko niya. Ningon si Alex nga ikadaghan na daw. Nangutana pod ko niya kung nakaadto na ba siyahang balay si Shane. Nitubag si Alex nga wala daw. Sumoto nga nangaon may og enjoy kay me. Nag-reminisce na sad ko sa kaagi na mo from first up to now. Grabe kayo akong kaagi with this man. Pero karon, na siya sa akong atubangan nga nagpaabot sa akong desisyon. Pag human na kaon, nag-open na sad mig ilim na. Nami sa may sala. Gilibot na ako ang panlantaw. Gamay na lang sad ang mga gamit niya sa iyang apartment. Murag wa pa jud niya nahakotanan. Ug wow ha, napay foam nga nakasandig dito. Gituyo baka niya nig paulay. Grabe kaayog mga plano si Alex. Sa motong ikuha niyang foam o gilatag sa salon. Igo lang may gatutukan na sa kesame. Di na ako mabaling akong atensyon sa lain kay walay TV. Dayon nagpa-music na lang siya gamit iyang phone. Para daw makwaan ang kahilom sa palibot. Dayon nangutaan na si Alex kung naka-decide na ba ko. Ako siyang gingnan. Nga sure na ba jud ka about your feelings? Basig ako na say mag-assume ra. Wata ka balo mo kalitrag abot imong ex dere. Maupaw na jud ko ani. Wata ka balo basin love pa day nimo si Shane. Pero ni katawa lang si Alex ug niingon. Nga wala na daw siya feelings para kay Shane. Ug wala daw na usabi ang feelings para nako. Dayon ni kirig jud ko. Kaya hang gigunitan ako ang tumot. Dahil ako siyang giingnan. Nga di ba ingon ka nga sulayan nato. So sige. Ato ang sulayan. Ningon pa si Alex na basig na pugos lang ka.
Gihatagan ti kag usa ka bulan para magunahuna. Pero 3 weeks pa biya karon. Ako siyang giingnan nga dili ka. Idi postpone lang sa nato ni karon. Dayon iya akong gibira ug iya akong gikakos ug nagpasalamat siya. Dayon nag-kiss namin duha. Kiss nga ma-feel jud nimo ang love. Ngayon si Alex, I love you so much, baby. Nito bago niya, nga di naman ta ang ayan anang baby Aloy. Cheesy ra kay na para nato. Ito bag si Alex, nga okay. Then love na lang. I love you, love. Dayon ni okay ra ko sa love nga tawagan na mo. Then ingon pa si Alex, nga ingnon daw na ako siya nga stop. Kung gusto ko nga mag-undang may sa iyahang gibuhat. Mo na isulti niya while iyahang kamot padulong na sa kuwang ubos. Hanga kong tubag ning mo na ako. Di na jud ko makatubag kay halos di naman gani ko katingog. Sakto kay iyang desisyon sa kinabuhi. Ikalipay sad sa ko mga parents ang tagaan ko kana ug tagaan among parents ug apo. Deserve na ako nga mabisbisan. At least dili na friends with benefits, diba? Nanay Laban. Pero atong gabi una, pisik-pisik lang sa syempre. No? Kay bag-o pa me. Wala pa yun sa plano nga magkaanak min duha. And pagkahuman na mo, ningon si Alex ako nga I love you, love. Lami kay sa paminaw nga dili na I'm sorry. Kundili, I love you na. Nag-I love you more pud ko niya. Huwag ko siyang giingnan nga magpahuway sa ame kay gikapoy ko. May 26, 2021. Naging kami. Sukad nga nagkauyab me, wala gipakya siya ang mga surprises. Kada abot na ako gikan sa work, consistent jud ang flowers nga gikan niya. Pero talag sarap mi magkita kay busy sad kayo siya. Ug ako pod kay busy kay naay mga gipang apas na project. Pero wala jud na nakaapekto sa moang relasyon. Laban lang gihapon. Gipaila-ila na nako si Alexander sa akong pamilya as my boyfriend. Gipaila-ila po nako siya ni Bing. Ug grabe jud daw kay abi niyag sa afam na lang daw ko mahalin. Hapil po ni Vlad. Ug happy na daw siya kay finally gibarugan na daw nako nga naka-move on ako siya. Ma-feel nako ilang happiness nga para nako nga naa si Alex sa akong kinabuhi. Then pagkabulan sa June ato, ni-decide na mi nga moadto sila para formal nako nga mapailaila niya sa iyang parents. Holiday man sad to. Og 2 days lang sad mi didto sila kay napud may mga trabaho. Nakulbaan pa kay ko kay basig dili sila ganahan sa kuha. Ningon si Alex nga mag-relax lang daw ko kay dili daw mangaon og tawo iyahang parents. Sumoto nga nabot mi sa ilaha. Nisulod mi silahang gate o gisugat migdako kay nga smile siyang mama. Welcome kay ko silaha. Di naman day kinahanglan nako nga mag-acrobatic silang atubangan. Kay wholeheartedly man ko nilang gitawan. Dayon gipaila-ilan ako ni Alex, siyang mama. Gaandaman pa mig pagkaon siyang mama, pero murag dili gid sila hilig magluto, kay mostly mga pinalit ilang sudan. Nikaon ko kay nakafeel sad ko kagutom tungod siguro sa kataas sa biyahe. Then samtang katabi-tabi mi siyang manghod, ni Dool ihang mama sa mga. Ningon ihang mama nga magminyo na daw mi.
para magkaapo na daw sila. Daghan pa jud may istoryahan ni tita. Nabot pa mi sa mga baby time ni Alex. Like hilig daw siya og basketball. Unya muhilak basta mapildi daw siya. After nagka-istorya ni tita, nakig-video call siya kay Aika ug gipayla-ila ko niya. Lami jud kaayo sa pamate nga dawat ko nila. From heartaches gikan kang Vlad to overloaded nga blessings karon. Thank you kayo kay kan. Pagagabian na kami nga naghikay og panihapon. Nagamit jud akong cooking skills kay prito raman sa DI ang nahibal-an ni Al nga lutoon. Mo dayong fast food ang madali kay di day kabalo muluto. Expert lang siya mohiwa og mga lamas. Sugora na lang. After na mo nagluto, timing sad nga nabot iyang papa. Dayon gipila-ila din ko sa iyang papa. Butan sad kay iyang papa. Bisan sa nawong di jud kahadlukan, lahi kay Al. Nangao na dayon mi. In fairness, salinon kay ako mga niluto sa baba sa family ni Alexander. Except siyang mama, kay limited ra ang mga food intake niya. Then pagkagabi na ana og ting katulog na, happy kay ko kay finally sa iya akong kwarto natulog. Siyempre tapad mi. Pero, walay nahitabo ha. Kay tuwa sa dito natulog yang manghod kay every time uli daw siya sila ha. Ato daw siyang kwarto matulog iyang manghod. Nakontento na lang sa may sa hikap-hikap. Nasulit jud namo ang 2 days nga naami sila. Pero wala joy na hitabo sa mga. Sumoto nga ang mga simana nga abi nako nga di mag-work among relasyon. Pero naabot mig months. Always gihapon kong naay mga surprises nga madawat gi kaniya. Grabe gyud kay siya mag-effort. Usay maabot ra sa kontrabahoan og i-surprise ra ko kalat. Ug si Ate Grace nga kauban nako kay support pod kaayo naman duha. Ang Alexander nga abi nako istrikto pero sweet di ay kayo. Ihadjud kong gikaligo og sweetness og love. Ug bisan unsa pa siya ka busy, dili yun niya malimtan amo ang mansari. Ug syempre di yun mawala ang palami. Permi yun namo ng buhaton. Ug tinuod jud di ay, once makatilaw ka, kay maadi ka. Samot naglami mo dala. Motong nakatuon jud kog lantaw sa mga sites. Aron makabalosad ko kung unsaon pag-level sa iyahang ka-expert. Daghan jud kog nasulayan niya. Napay pa-handcuff. Napay pa punishment si Alexander sa kuha. Every mag-day off siya, nagyun may siyahang balay kapuyo. Sa moto, nga milabay ang mga adlaw ug panahon. Ang amo ang first ever Christmas day together kay unforgettable kayo. Sila kami nag-celebrate og Christmas. Dayon sa mo ami nag-New Year. Nag-exchange gift kami. Ug ang funny thing is ako ang gift sa iya ha. Kaya ko ang aunties. Itong giuli niya sa kuha nga nabiyaan sa hotel. Pero naghatag pod ko niya formal na regalo. Mura jud kog na influence siya ha kay gasigig katawa. Di jud ko na siya makalimot nga grabe din yung simot-simot ato mong dugay niya na uli sa kuha. Dayon pagka Valentine's Day, excited kay ko nga ni mata og nagpaabot siyahang greetings. Pero naabot na lang og gabi wa jud ko'y nadawat nga greetings gikan niya. Gipaabot pa man unta nako iyang greetings before ko mo greet niya, pero wala. Gisapot jud kayo ko pa. Maayo pa si Vlad kay nakagreet nako pero siya kay wala jud. Og hangtod sa naka-out na lang ko sa trabaho nga wala sa mood. Suya kay ko sa akong mga kauban sa work kay naapay pa deliver nga bouquet og flowers. Special occasion kaayo pero nalimot si Al. Naglagot kay ko.
Naghipos jud ko og nigawas na. Sa dihang na ako sa portahan sa may X nga padong sa parkingan. Gitawag ko ni Ate Grace kay gapatabang siya. Ningon si Ate Grace nga pwede bang sakuan na lang siya mosakay kay dili daw siya sugaton karon. Sumoto nga gitabangan dyan na aswat ni Ate Grace ang box kay dako yun siya. Pag-abot namo sa kong sakinan, gi-open nako ang likod para mapasulod dito ang box kay di man madala sa backseat. Pag-open nako, kay nitulo jud og kalit akong luha ba. Puno og mga balloons, chocolates, ug teddy bear ang ako ang car. Dayon ni kalit lang og tunga si Alex. Ingon siya nga Happy Valentine's Love. Nagkasinabot yun sila. Dayon gihag nako si Alex. Swerte na lang man jud kay ko ni Alex. Ma-feel yun na ako nga safe jud ko basta kuyog na ako siya. Og never ko niya gipa-feel nga magsalo sa bisan unsa og sa bisan kinsa nga nagpalibot niya. Dayon pagka birth month na ako, medyo okay na ako ang schedule. Napay pa birthday photoshoot ko ato. Kay dapat daw memorable akong birthday. Og syempre, sagot ni Mayor to. Nakahanda na ang tanan. First time na ako ngin ato kabongga akong birthday. Sa karinderyara na mo giheld akong birthday celebration. Lami kay sa paminaw nga naa na dito ang pamilya ni Alex with my family. Medyo daghan jud ako mga gift nga nadawat. Apil na dito kay Al syempre. Di jud mawala iyang birthday presents para nako. Og the most memorable jud ay nga birthday. Kay nag-propose nako si Alex. Sako ang birthday. I know sa'yo pa kaayo but wala na daw may nagkabata. Dapat daw sugda na namo para dakog agi. The most unforgettable speech yun nga gikan ni Alex nga hantud karon ginapaminaw nako o ginalantaw. Dili jud ko magsawa. Nangatawa pa na silang mama kay emotional sad kaayo ko ato. O gitabangan ko gila. Og syempre, yes jud ako antubag. After sa celebration, dito siya natulog sa mua. First time sa ko ang kwarto. Sa ako na jud nga kwarto. Ningon si Alex nga ipa-open ang iyang gift nga gihatag sa kuha. Excited sad ko nga mo-open no kay dako-dako sad biya nga gift box ang sudanan. Nagpa-video pa ko ni Alex ato. Pag-open nako, isa ka steel toe ang nasa sulod. Grabe. Na-appreciate jud kay nako. Iyahang regalo nga para sa kuha. Ingon pa si Alex nga pagkaugma daw, mamalhin na may siyang balay. Og di nako dapat mabalaka. Kay nananghid na siya sa kong mama o papa. Dayon nahitabo na sad, ang ganahan nako nga mahitabo. Another jumping on the bed na sad ang nahitabo. Sobra kayo kanindot akong gabi ato. Malay ba day nako nga maka-fiancé ko gwapo na, responsable pa kayo. According sa mga katigulangan, nga na daw nimo masukod ang mga challenges kung mag-ipon na mo sa usa ka balay. Kay first month pa lang daw sunod-sunod na nga away inyong magian. Pero thankful kay ko. Kay wala man sa hinoon may dako-dako nga away na hitabo. Usahay ko mangluod ko, dili ra ko niya tag doon. Pero magluto siya og foods nga paborito nako. Bahala daw dili kay perfect and timpla. Basta with all his love kay naa dito. After sa gamayng away, makatilaw jud ko lami na punishment. Munong usahay magpasuko-suko na lang jud ko. Bitaw. Ganahan jud kay ko nga mag-reminisce ug maghuna-huna kung aha may gasugod. Kung unsay sinugdanan sa mong love story. Dili lang sa kong past, apil pod siyang past.
ug karong August 2022 magpakasal nami. Pero civil wedding lang sa. Kay busy pa kami duha sa work. Maybe by next year, church wedding na siya. Nagpuyo nami sa usa ka balay. Dili lang to niya balay, kundili balay na daw to namo. Ug kanunay lang gihapon siya nga naay pa-surprise ako. Walay kabaguhan. Ug mas ni samot pa man gani. Ug gipaspasan na poday na mo gihimo kay apurado na kayo among mga ginikanan nga gusto na nila makakita og apo. Ug para kang Alexander, to my love, since nakailate ka, since naabot ka sa akong kinabuhi, I cry a little less, ug love a little harder. Ug always na akong naka-smile. Tungod kay nanakas ako. My life is better right now. Dili ko makadecide kung ang best part of my day is waking up next to you or going to sleep with you. Wala ko'y laing ikasulti pa kundi thank you ug I love you very much, love. Ladies and boys, mga bay o mga inday, doon on. Sana all.